Maayong hapon inyong masaksihan ang mga aktibidad nga gisalmutan sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo sa nagkalailaing distrito. Ako si Igsoong Sheila Doliesin ug kini ang maayong balita. Ania ang mga nagunang balita. Mga bag-ong balay-simbahan sa Iglesia ni Cristo sa mga distrito sa Bulacan East, Negros Oriental ug Urdaneta City, Pangasinan, gitagana sa Ginoong Dios. Evangelical Mission sa lokal sa Cagayan de Oro City, distrito sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, gitambungan sa daghang mga bisita. Anniversary celebration sa mga igsoon sa lokal sa Ipil, distrito sa Zamboanga, Sibugay, nagbunga og dugang inspirasyon. Og CFO Family Walk sa distrito sa Iloilo South, malipayong gisalmutan sa mga igsuon. Ang mga detalye sa pagbalik sa maayong balita. Ania ang mga balita. Aron hapsay nga mabuhat sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo ang pagsimba sa Ginoong Dios, padayon nga nagpatukod og mga balay-simbahan ang Iglesia ni Cristo sa pagpanguna sa pagdumala. Kalabot niini, usa ka bag-o ug mahimayaon nga balay-simbahan ang gitagana sa Ginoong Dios sa distrito sa Bulacan East. Ania ang mga detalye. San Jose del Monte, giila kini isip kinadak-an nga syudad sa lalawigan sa Bulacan ug sa katibuk-an sa Luzon kung hisgutan ang populasyon niini. Giilasab ang syudad isip 18 sa kinadaghanan nga populasyon sa tibuok nasod. Dili malimod ang paspas nga paglambo sa syudad sukad kaniadtong gideklara kini nga component city kaniadtong tuig 2000. Alang sa mga residente dinhi, usa sa mga timailhan sa pag-uswag niini ang bag-ong balay-simbahan sa Iglesia ni Cristo nga makit-an sa Road 5, Barangay Minuyan, San Jose del Monte City. Ang maong bag-ong edipisyo adunay 1,100 seating capacity. Kauban sab sa mga pasilidad nga gitukod ang mga opisina ug pastoral houses. Ang mga ingon niini nga edipisyo kadayagan sab sa husto ug maayo nga pagdumala sa Iglesia ni Cristo sa mga halad sa mga miyembro niini. Ang pagtagana sa Ginoong Dios sa mahimayaong balay-simbahan gipangunahan ni Igsoong Bienvenido Santiago ang General Evangelist sa Iglesia ni Cristo. Libuan ka mga miyembro sa iglesia gikan sa nagkalaing-laing mga dapit sa Bulacan ang misaksi sa talagsaong okasyon. Kini si Igsoong Reselyn Rimano alang sa maayong balita. Giila sa mga igsoon sa lokal sa Gamao distrito sa Negros Oriental nga grasya gikan sa Ginoong Dios ang pagbato nila og bag-ong balay-simbahan. Lokal sa Gamao, ana kini nahamutang sa Barangay Nara sa siyudad sa Bayawan, Negros Oriental. Yano ang kinabuhi sa mga residente dinhi sa sitio Gamao. Kung sa unsang paagi naningkamot sila sa pagpanginabuhi, giatagan sab nila ug dakong bili ang alang sa ilang pag-alagad sa Ginoong Dios. Mao kini ang kinaiyang nga matagad sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo dinhi, labi ang mga pioneer sa maong lokal. Tungod kay padayon nila nga nadawat ang lunsay nga ebanghelyo sa panahon sa mga pagsimba, labing milig-on ang ilang pagtuo sa paglabay sa panahon. Gikalipay sa mga naunang maigsoon nga masaksihan nila ang makasaysayon nga okasyon sa ilang lokal, ang pagtagana sa Ginoong Dios sa bag-ong balay-simbahan sa lokal sa Gamao. Gikahidlawan sa maigsoon ang pagtambong nila sa pagsimba sa Ginoong Dios. Ang uban kanila gikan pa sa lain-lain nga distrito na nag-uban-uban sila sa paghalad og mga alawiton nga naghimaya sa Ginoong Dios. Nagbunga og dugang inspirasyon kanila ang mga pulong sa Ginoong Dios nga gitudlo sa balaang okasyon. Gipangunahan ni Igsoong Renato Caliejo, taga-pangasiwa sa distrito, ang pagtagana sa Ginoong Dios sa ilang bagong simbahan. Makita sa sulod sa maong edipisyo ang hapsay na pagkabuhat niini. Nakahatag sab og pagtagad sa mga residente ang mahimayaon nga balay-simbahan niining dapita.
nalipay ko dako nga ang simbahan sa iglesia maayo na dako nagkausaban. Gadayon yun ko sa inyong simbahan. Na nadako ang iyang space. Diri sa among lugar, kanilang ang simbahan sa iglesia nga nindot. Mapasalamaton sa Ginoong Dios ang mga igsuon tungod kay pinaagi sa pagkasangkapan sa pagdumala sa Iglesia ni Cristo, gipatukuran sila og bag-ong balay simbahan kundiin padayon nilang buhaton ang ilang madasigon nga pag-alagad sa Ginoong Dios. Gikan dinhi sa Negros Oriental, kini si Igsong Dexter Acabal alang sa maayong balita. Sa Distrito Eklesyastiko sa Ordaneta City, Pangasinan, usa ka bag-ong balay simbahan sab ang gitagana sa Ginoong Dios. Aniya ang report. Usa ka talagsaong okasyon alang sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo sa lokal sa Santo Niño, Distrito Eklesyastiko sa Ordaneta City, Pangasinan, ang pagtagana sa Ginoong Diyos sa ilang bagong balay simbahan. Human sa napulog 4 ka bulan nga construction ni ini, nahidlaw nga gitambungan sa mga igsuon ng pagsimba sa Ginoong Diyos. Nagandam sila pag-ayo alang sa bilhong panagkatigom, na nag-uban-uban sila sa paghalad og mga alawiton nga naghimaya sa Ginoong Diyos ug sa Ginoong Jesucristo. Ipangunahan ni Igsuong Elmer Abalos, tagapangasiwa sa distrito, ang pagsimba sa Ginoong Diyos. Kitudlo niya gikan sa Biblia ang kabilhon sa balay simbahan, ang pagpabilin sa kahinlo ni ini ug ang pagtagana sa mga pagsimba. Kini si Igsuong Howell Huna alang sa maayong balita. Bisan sa mga layo nga dapit, padayon nga nagpatukod og mga balay simbahan ang pagdumala sa Iglesia ni Cristo. Sama sa bag-ong balay simbahan nga gitukod sa Burias Island nga nasakop sa distrito sa Albay. Hingbaloan nato ang mga dugang detalye ni ining report. Bisan asa mang dapit, adunay miyembro sa Iglesia ni Cristo, nagpatukod og balay simbahan ang pagdumala sa iglesia, sama dinhi sa Burias Island. Sa sulod lamang sa 8 ka bulan sukad-sugdan ng proyekto sa Barangay Kibuaya, San Pascual, Masbate, nahuman ang mahimayaon nga edipisyo nining dapita. Gipakita sa mga igsoon nga kauban sa Iglesia ni Cristo Engineering and Construction Department ang ilang dedikasyon aron paspas mahuman ang maong proyekto. Natagad sab sa mga residente dinhi nga sa sulod lamang sa bubong nga panahon, nahuman ang manindot nga kapilya sa Iglesia ni Cristo. Sa panahon sa pagtagana sa Ginoong Dios sa bag-ong balay simbahan sa lokal sa Rizal, kauban sa mga nitambong ang mga igsoon nga ana sa duol nga mga lokal sa Burias Island. Gipangunahan ni Igsoong Eric Saratan, tagapangasigwa sa distrito ang talagsaong okasyon. Gitudlo niya ang kabililon sa balay simbahan alang sa kinabuhi sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Nagbunga og dugang inspirasyon sa mga igsoon sa lokal sa Rizal ang ilang bag-ong balay simbahan nga ilang padayon nga magamit sa pag-alagad sa Ginoong Dios. Kini si Igsoong Romy Cobta alang sa maayong balita. Gitagana sab sa Ginoong Dios ang bag-o nga balay simbahan sa Iglesia ni Cristo sa Negros Island, ang lokal sa New Era sa distrito sa San Carlos City, Negros Occidental. Ania ang report. Dako ang kalipay ang gibati sa mga igsoon dinhi sa Distrito Eklesyastiko sa San Carlos City, Negros Occidental tungod kay gitagana na sa Ginoong Dios ang usa ka dako ug may mayaon nga balay simbahan pinaagi sa usa ka pinigpagsimba. Bag-o pa ang gitaganang oras sa panagkatigom, sayo nangabot ang mga igsuon nga gikan pa sa nagkalain-lain nga dapit. Ningan himid diri mga 2:00 pa sa kadlawon. Kagabi po mga 10:30 ng sa gabi. Gikan ko sa distrito sa Negros Oriental po. Mga gikan sa amo moabot og mga 3 ka oras. Basta na mga ingani nga okasyon, ginaplanuhan ko na po na po nga makari kay usa ka dakong biyaya po kung makasaksi or makatambong niining okasyon sa iglesia po. Naghalad og mga alawiton nga naghimaya sa Ginoong Dios ug sa Ginoong Jesucristo ang mga igsuon sa maong talagsaong okasyon. Namati pag-ayo ang mga nitambong sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoong Dios, magipangunahan ni Igsoong Rene Panoncillo, Ministro sa Ebanghelyo ug General Secretary sa Iglesia ni Cristo. Kipahinumdum sab sa mga igsoon ang kabililhon sa balay simbahan ug kung nganong padayon nga nagpatukod ang Iglesia ni Cristo ug may mayaon nga balay simbahan sa pagpanguna sa pagdumalang pangkatibukan sa Igsoong Eduardo V. Manalo. Sa pagbaton sa mga igsoon sa bag-o ug may mayaon nga balay simbahan, nagbunga kini og duwang inspirasyon. Kinasing-kasing may nagapasalamat sa atong pagdumala sa sulod sa Iglesia ni Cristo.
ang atong pinakamamahal na kapatid, ang igsoon Eduardo V. Manalo. Sulod sa napakadaghang proyekto, sulod sa Iglesia ni Cristo, usa ang lokal ng New Era na nahatagan og dako kaayo nga grasya sa among pagbaton sa usa ka moderno, ang among termino ani malapalasyong gusaling sambahan. Kinasingkasing nga nagpasalamat ang mga igsuon diri sa lokal ng New Era, distrito ng San Carlos City, Negros Occidental. Among ampingan ang balay simbahan tungod kay pinaagi niini diri nato pagabuhaton ang pagpapalaganap sa ebanghelyo, ang pamamahayag, labi na una sa tanan ang balaan nga pagsimba. Nga dirita makaimbita og dili kauban nato sa pagtuo nga ilang makita ang kahimayaan sa atong Ginoong Dios sa sulod mismo sa balay simbahan. Usa ka dakong grasya po nga na mahatagan og usa ka dako og maayong balay simbahan kay usa pud na pod nga usa ka butang nga makasaksi sa ubang mga tawo nga dili pa miyembro sa Iglesia ni Cristo kung unsa na ang Iglesia ni Cristo karon o magdala pod kanila og magsusi og unsa ang Iglesia ni Cristo po. Lipay kay mi nga ning stand out jud siya sa tibuok syudad. So dako kayo siya nga panalangin nga manghinaot mi nga daghan pa og matawag diri sa among distrito. Gikan dinhi sa San Carlos City, kini si Igsoong Jeros Bumbita alang sa maayong balita. Niining higayuna, makisayod kita sa reaksyon sa mga nahimong bisita sa gibuhat nga pamamahayag sa mga pulong sa Ginoong Dios sa lokal sa Cagayan de Oro City, Distrito Eklesyastiko sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Ibalita ni Igsoong Jenny Dizon ang mga detalye. Pinaagi sa pagpaningkamot sa mga igsuon ug labaw sa tanan sa pagtabang sa Ginoong Dios, maayo ang nahimong resulta sa gibuhat nga evangelical mission dinhi sa balay simbahan sa lokal sa Cagayan de Oro City. Daghang mga tawo ang nakatambong sa pamamahayag. Sa panahon sa pagtuon, gitudlo gikan sa Biblia ni Igsoong Jezreel Solares, ministro sa Ebanghelyo, nga sa gibuhat sa tawo nga pag-alagad sa Ginoong Dios angay matuman ang kabubuton sa Ginoong Dios ug dili kun unsa ang gusto sa tawo. Nahinabi namo ang pipila sa mga bisita ug mao kini ang ilang gipahayag. Overwhelmed and kanang thankful kay gi-invite ni niya kay aron nasad mi ma-learn sa iyang church and also ikaw sa man. Sa ako is wala ko nag-expect. At first gid ako nag-expect nga iya ko invite kay kanang kabalo siya nga about sa religion. But thankful kayo ko kay although lahi-lahi mi og mga kanaang gi simbahan or lahi-lahi mi religion as kanang gitabangan niya o kanang invite niya para mas madungagan pa ang among mga kanang mga pagtuo og knowledge about obserbahan namo nga naka-focus tapos kanang more on kanang murag respectful kayo ang mga isa bitaw nga maminaw gyud nga ihatag imong presence para kanaang murag na kuan na bitaw nga murag na gyud sa ilaha gyud nga kanang maminaw naka-focus. Very friendly sad kayong mga tao. Although daghan kayo lahi-lahi magintag pagtuo, lahi-lahi tao kanang gituukan, apan usara ang atong kanang kailangan sundon kun dili ang gipahayag sa Ginoo. Padayon ang bugos nga pagpakihiusa sa maigsoon dinhi sa pagpakaylap sa matuod nga pagtuo. Matud pa sa maigsoon, kanunay sila nga makigsalmot sa bisag unsa man nga buluhaton nga gilunsad sa pagdumala alang sa kahimayaan sa Ginoong Dios. Gikan dinhi sa Cagayan de Oro City, kini si Igsoong Jenny Dizon alang sa maayong balita. Sa pagbalik sa maayong balita, ihatod namo kaninyo ang mga detalye sa gibuhat nga evangelical mission sa distrito sa Leyte ug ang gibuhat nga pagsaulog sa mga igsuon sa lokal sa Ipil, distrito sa Zamboanga, Sibugay sa pagdangat sa ilang anibersaryo. Padayon kamong nagtanaw sa maayong balita.
Nagpabilin ang aktibo nga pagtabang sa mga igsoon sa distrito sa Leyte sa pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo. Ang mga detalye sa ilang pagpakigiusa sa gibuhat nga Evangelical Mission ni ining report. Dayag ang kadasig sa mga igsoon sa mga lokal sa Baybay City o sa lokal sa Guadalupe, dinhi sa distrito eklesyastiko sa Leyte sa ilang pagpakighiusa sa pamamahayag sa mga pulong sa Ginoong Dios. Nasaksihan sa mga nitambong sa lokal sa Guadalupe ang pagtuon sa lunsay nga ebanghelyo pinaagi sa video presentation. Samtang sa lokal sa Baybay City, gipanganahan ni Igsoong Tomas Susada Jr., ministro sa ebanghelyo, ang pagtuon sa mga pulong sa Ginoong Dios nga nasulat sa Biblia. Dituuhan sa mga igsoon na wala makawang ang ilang pagpaningkamot tungod kay daghan sa ilang mga gidapit ang nakatambok sa Evangelical Mission. Gikan dinhi sa Baybay City, kini si Igsoon Melvin Kagat alang sa maayong balita. Malipayon nga gisaulog sa mga igsoon sa lokal sa Ipil, distrito sa Zamboanga, Sibugay, ang pagdangat sa ika-69 nga anibersaryo sa ilang lokal. Magbalita si Igsoong Ritz Aros. Naghalad og mga alawiton na naghimaya sa Ginoong Dios ang mga igsoon sa lokal sa Ipil, distrito sa Zamboanga, Sibugay, isip bahin sa paghandom nila sa pag-abot sa ika-69 nga anibersaryo sa ilang lokal. Giila sa mga igsoon nga tungod sa kaluoy ug paghigugma sa Ginoong Dios, maong nagpabilin sila sa ilang pagka-iglesia ni Cristo o sa ilang katungdanan. Gipangunahan ni Igsoong Eranio Favela, tagapangasiwa sa distrito, ang talagsaong okasyon. Gawa sa musical performances, nasaksihan sab sa mga igsoon ang kasaysayan sa ilang lokal, pinaagi sa video presentation. Gipakita dinhi ang mga paghago sa mga nahauna nga miyembro sa iglesia ni ining dapita, kundiin nagpabilin gihapon ang ilang malig-on nga pagtuo taliwala sa mga pagsulay. Adunay bahin ang mga igsuon nga kauban sa kapisanan sa Buklod, Kadiwa, Pinghi, ug bisan ang mga anaa sa pagsimba sa kabataan sa gibuhat nga musical presentation. Natandog ang kasing-kasing sa mga igsuon, labi na sa panahon nga gikanta sa mga anak ngadto sa ilang mga ginikanan ang alawiton nga ginganlag awit ng anak sa mga magpula. Sa ulahing bahin, gihatagan o pasidungog ang mga igsuon nga dugay na nga may katungdanan ug ang mga igsuon nga nanguna sa buluhatong pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo sa ilang lokal. Gikan dinhi sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, kini si Igsoong Ritz Angelo N. Aros alang sa maayong balita. Sa distrito eklesyastiko sa Kabangkalan City, Negros Occidental, nagbunga og dugang kadasig sa mga may katungdanan ang gibuhat nga Officers Appreciation Event. Ania ang mga detalye. Gikan pa sa pagkatukod sa lokal sa Kabangkalan City kaniadtong Marso 27, 1957, walay hunong sa pagtabang ang mga may katungdanan dinhi sa tanang buluhaton sa iglesia. Maungo sa pag-abot sa ika-68 nga anibersaryo sa ilang lokal, gibuhat ang Officers Appreciation Activity, isip pag-ilaw o paghatag o pagpasidungog sa mga may katungdanan sa ilang walay unda nga pag-alagad. Gibuhat ang aktibidad sa Cultural and Sports Center sa Kabangkalan City nga gipangunahan sa mga ministerial workers o mga may katungdanan sa lokal. Nagpasalamat ang mga igsuon sa lokal sa Kabangkalan City, labi na ang mga may katungdanan tungod kay padayon nga naghatag ang Ginoong Dios ug mga kadaugan sa ilang lokal. Dugang panila, usa ka dili malimtang kasinatian, kini nga nagbunga og dugang kadasig og inspirasyon alang sa padayon nga pagtuman nila sa ilang katungdanan. Gikan dinhi sa Kabangkalan City, kini si Igsoong Credenda Balseda alang sa maayong balita. Madasigon nga nakigsalmot ang mga pamilyang Iglesia ni Cristo sa distrito sa Iloilo South sa gipahigayon nga CFO Fan Walk ug Fan Day. Ania ang report. Gawas ka makatabang sa ikahimsog sa panglawas ang gibuhat nga CFO Fan Walk ug Family Fun Day. Nagbunga sab kini og dugang kadasig sa mga igsuon dinhi sa distrito eklesyastiko sa Iloilo South. Malipayon nila nga giapila ng maong aktibidad. Gibuhat kini sa Iloilo Sunset Boulevard ug mokabat sa 5 ka kilometros ang gilakaw sa mga igsuon.
Nakita sa mga ni Apil nga nag-enjoy gayud sila tungod kay nahimong bonding sab kini sa mga igsuon nga nakigsalmot sa fun walk. Nagpasalamat sila sa pagdumala sa iglesia nga padayon nga naglunsad og mga aktibidad alang sa kaayuhan sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Gikan dinhi sa Iloilo City, kini si Igsoong Ace Capizonda alang sa Maayong Balita. Mao ka na ang pipila sa mga balita nga atong natigom at ang ipag-usab ang mga mosunod nga episode sa Maayong Balita. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ako si Igsoong Sheila Doliasin. Maayong adlaw.